Kumusta ka mo niyan sa inyong alagad si Kanginan Tifon Morales and Dan? Ako sa partner di si Randy Dayan. Asap kita ha, always say a prayer mga kaigsunan mo. Kaya importante sa atong pagpanangin, umas na ang atong labang magagawin. Lord, thank you kay Lord. Sa mga kita ka namang grasya. Okay. Usan ko mo pala ako sa ipumusta di kan pita. Naminaw gila si Dan Patalinog diha sa Gisi, Lapu-Lapu City ug ni Peter Dihus diha sa Tabanok. Peter, kumusta? Mayang pagpabinaw. Okay. Thank you kayo. O sa balamati karon kanato sa atong tulumanon kung ako ang paswerte yun. Okay. Bueno, so tampo ko na ito katagan ng pagtigado. Pinadala kinis sa kababae na ipatago ng sangan na Flora. Kinagibatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Eksunan ang atong singer, si Flora. Kini akong problema bahin ni sa akong amiga ba? O kung nganong na problema ko, ingon magud ini ang mga panghitabo. Ula amigo, kunti ang inyong baso, pipi sinasabino, pisas, pisas, pisas. Ay lang pun akaayo, tagwan siya lang kun mahimo, kay krisis ng mga tao, pisas, pisas, pisas. Kini ang among grupo, alegre, kaayo. Mag-jamming o mag-eating, mag-singing, mag-drinking. Ula amigo, kupti ng inyong baso, ipi sinasabino, pisas, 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 pisas. Alegria kas kanta no magbama minsan mag-jamming mga 12. Oy, day, leplura day. Unsa baon? Dali ako day, dali ako day. Ha? Dali agud, dali sa kadyon. Muka sa di mo katakanta pala ka tiwas manawag pag yung pa. Day, naunsa na siya ay day. Ate, paghuwat no ano? Ngano man unsa may problema nimo nga nagatakanta ra man ta kadiha? Kani unsam ni siya ngano naamuntaan ni unsam ni. Kinsa may naggamit ani? Kamot lang oy. Tulo na ta kabuok dinhi na. Ikaw ug ako atong anak unsam ni. Aw kung dili ikaw, labi na dili sad ako, ay basig ang atong anak. Buang ka diha nga atong gamit aning pregnancy test unsam ka oy. Hello guys! Welcome to my pregnancy naman. Welcome! Ay, di na padol dali. Nga na, tay. Nga no, kuya. Bawing ako my one and only father. Si Tatay Jaime! Vlog diha unsam ka. Abi. Nga no man tayo. Nga no man lang kita. Kay man nanalo ka pagutanan nimo ha. Ubaga ng amahan mo, Jumila. Nga no man, mother. Pangutan na Jaime. Julia, kanang kuan pa, kanang kinsa nagamit ani dinhi kinsa? Unsa day na oy? Kani wa kakailaan ni kani. Nay nakaila ka na Jumila. Oh, please no. Oh. Ano kan? Ay, naman. Di ba kakailaan ni? Kailan jud ka ni be? Nga no, buti ko kayo lang ako may nagpalitan eh. Unsa Jumila? Oh. Ato pa, ikaw gyud din nagamit ana. Ngano nagamit pa ka? Ako lang kitistingan bag may lagruhan ba kung bagsabak ba? Puto ka diyuta ka! Pilinggos ka buang nga ka, no? Sa pagtuon mo, ha? Babae ka, ha? Sa paputusan na tumoy ni mo buang nga ka. Asa bagay ka no? Wala nung lagi sa bahon. Unsa? Wa ka mauwa no hanggang kalalaki ni mo. Laki ka dako. Nya ba mabdos ka? Dagway di ni mo. Nakasabot kay ko sa akong anak nang android in town siya nga mamahimong hingpit nga babae kay lagi babae magid kuno sa kasing-kasing. Wa man kuno makasupak anang pagbatia. Unya. Kalay ato na kunay. Sige dong. Oy, mo anak pa ha. Ayaw na palaga ha. Wala agad human ko na ba? Bata lako niyan igat ng kanahan. Mura ba ngayon anang magbinayot. Ay da, pasagdi na lang na dong. Uy, iya man nagkagustuhan. Gawas pa, wa man sila siya mangayo ni mo ana. Ay, lagi. Pero hibaw ka yun, kandi maayo nga magkiksik siya sa pagyan ng laki. Mga di kong kadawat, anak. Kinahanglan nga imo ginapahimangnuan. Umsakpad ko ganyan nga mag-igat-igat na sa mga kauban laki na. Kulat tahod, tubangan sa mga laki. Wala na butaan na. Ay naunsa man taong kahayme magtiniguang ka man. Guwang ko taon. O di lang yun sa magpabumuang pakita na ko kay na.
Samot yun, kabulis ka, nagsimod, anak. Nawa. Kaba ka diha, nayabag naman tingali ka. Unayon, mahinuunan nimo imong anak. Bot lang ka. Basta kay ayaw na lang naghilabting atong anak. Ako ray bahala, anak. Marie, di agyo ko Marie kay hinungdan na kayo ang tuyo na ko ni mo do. Unsa man na, Marie? Pwede ko makahangyo ni mo Marie? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Nakalitan ko ani akong kumari kay murag seryoso man kaayo. Ug murag doon na gyud akong problema ba. Unya? Unsa, Marie? Ay kayo ang Marie bao lagi Marie uy. Uy, unsa mo takapagtabang anak Marie? Uy, nga wa man sa taon midiyot nga ri. Ay wa man ko mo ani aron manguwam ni mo Marie. Unsa na imong patabangan ako? Kuan lagi Marie ba kanang mangangyo na lang unta ko ni mo Marie nga ikaw lang unta ang paprindahon ako aning ako mga alahas. Kay basig makitaan ko sa kumbana ba nga nakaprinda masuko og man gito. Unya ko na ko'y maprindaan na ako'y makasabaan. Ay dili man Marie. Ako malay ingon nga ako nagibaligya nimo. Katong pagka-ospital niya. Unya, basta kay dili gud maayo nga ako maprinta na Marie kay makit-an unya gud ang resibo ba. Unya manawag ba ron sa giprintahan. May nang ana lang nimo Marie. Unya imo lang nga ha. Ayo ka bala ka Marie. Tagaan ti ka ini kadawat sa prindaan na. Mao ba? O lagi Marie. Sige ako di bahala ni Marie. Ug mangutanan ni mga kumpana Marie ing na lang nga imo na. Imo na nang gipalit. Sige, Marie. Unya, pwede na ito karon iprinda Marie. Sige. Pero, kanang, unsa ka, Marie, o... Ay, ayaw lagi ka pala ka. Dako akong ihatag ni mo, ana. Ha? Dala, Marie. Kuyugan ka. Pero, ayaw lang pahalata ha, kay basig. Gipasundan ko sa kumbana ba. Mag-una lang ko ni mo, Marie. Na maghuwat lang ko ni mo dito sa Outbound sa pawn shop. Sige, Marie, mag-abot lang ta dito. Okay, Marie. Salamat daan, Marie, ha. Sige, Marie, mag-ilis ako, ha? Una lang Okay, dito. oo. So, kanang mga alahas nga ako nang iprinda, ikaw na bahala na, Marie, ha? Sige. Okay, Marie. Ito, anak. Wa pa mauli. Ano ito pa? Yung naasa mga. Huwag. Ilis mga. Ay, magpakuyog. Nako si Marie Juliet. Wa ko na siya ikauban. Dali, Rami. Magtikasa mo ha. Mo pagdugay ha. Kaya wak pala pati. Lugag dire. Lagi. Ako rin bahala na inig uli, uy. Wala si pagkitaw ko itong anak mo igak. Bantay rin itong taa. Sige, aris ako dong. Ay, may na lang taon kayo makakwarta ko, ani. Wa na ra ba may konsumo. Gamay na lang. Di lagi ito kaabot sunod adlaw. Magdali ko kay kwarta na ni. Ay, muna ning pawn shop ang iyang giingon. Asa man siya, uy? Ay, ito na, ay. Misid niya siyang palahusunan ko dito sa pawn shop. Ay, ako na lang mo printa, ani. Kinuo ko, kadako di aning dawat aning alahasa, uy. Halan mo, dako gipingalik ako inida. Salamat. Dugay-dugay sa yung proseso da. Mga tingali kay dako mong dawat ko. Labi na kong darang is 2,000. Uy, kinuo ko, 80,000 ng gudi ay ni. Hala, asa na ito si Marie Juliet? Di araman to. Ay, asa naman ko to siya? Akong tawagan, bi. Nayapat mo ni babayhan na, eh. Di niya kuha ang kwarta. Maggasto ganin ako, aw malas ka siya. Asa na ko tao ni siya? Nawa malagalit, diri raman ta to. Ay! Sa kita. NBI ni. Sige. Pwede kang kuyog na mo, ma'am. Usa ko sa sir. Ko kay ma'am, bahay sa lang sa imong prenda. Ma'am, ito sa opisina. At ito bagang imong mga angamong mga pangutan na Sir, what ako sa ari sir. Uy, ko na magugisugo ani sir. Lagi atol lang dito. Di ka diskarsada, miskandalo ta. Ikaw rin mawawan. Dali na! Tay pa sir. Pwede ko manawag sa kumbana. Unya na! At unya na tawag ang mumba na ito sa opisina. Okay sir. Wagi ko'y nahimo, napugos ko kuyog sa mga taga-NBI o dito silang opisina, dito na ko nahibawan ang tanan. Unya, Sorry, ma'am. Kanang alahas ngayon magprinda ba?
gikan ka na sa usa ka adunahan ng pamilya. Dili lang nato isigutan ay para sa ilang proteksyon. Kini nga itong investigasyon ron, ibidyuhan na ni aron maggamit ng ebidensya busa ikaw. Sulti lang sa tinuod kung unsa ning gitabuha. Kaya actually ma'am, nailhanan mo ang tao nga mo nagtawat ani. Kung nahibawa mo yung dili ikaw, usa ka lang sa ilang gigamit. Oh, wa man ito ako kalibutan ani sir. Uy. Mao gani, gusto mo mahibawan kung asang mga tao nga maoy nagkuha og nagtawat ani. Nga maoy among gipangita. Mapangita ba nimo sila? Imo bang ilhon kung kinsa sila? Himuan ka na mo Dabit para mo'y atong isang at sa korte. Oo, sir. Ito Flora? Ha? Ano na lang bigit magkaani? Dungot ako isa ani uy. Ay, lagi. Pero saan ni paghitabuan nga apil magkaani? Nung paminaw ha, isa-isay ko ni mo ang tanan. Animal limbayana, traidor kaayo, gigamit lang ko sinuntos animal. Okay. Sige. Mangita kong abogado nga makalaban ni mo, ha? Palaban ka kang attorney Ropil? Anahan tong bayhana, gabudlat ng mata ato. Anong isugot mo sa taon ka? Ang awag di ko musugot, uy, gipasalikan man ko niya nga ni kaprinda ato tawa, tagaan ko niya kwarta. Propila ni mo, pero wala ka kasabot kung ano ikaw may ang gipapinda. Ano sa? Ang dili man siya. Ano mo sugot sa tao ka? Uy, ano man? Recorded by X Thunder Gaming. Ida ni mo, imo na. Kaya di mo ka musultis tinuod na ako. Kung sulti pataka, naunsa ka. Kapag kuyugo na ka ito, ikaw papindahon. Di kita ko musugot ni mo. Wala na sa kumusulti Sugot ka na. ni mo. Wala na sa Ano? kumusulti ni mo, kay naman sa kung nauna nga makakwarta ko. Ay, maulagi niya karon may nagkakwarta ka. Ya, Dong, kita pa yung gasto, ani. dong. Ida, uy. Kinahanglan na kasulti yun di mo ang tanan, ani, ha? Ang address atong animal dako, ha? Ito kumari ni mo. Ikatubayhan namin ito. Pida nakaduhi. Naduhi ni mo, ipaita ni mo. Ida ka na kung kawawan, ani po, eh. Ida. Dong, tabangi lang ko, Bing, ha? Duha, ikaw mo ba? Ikaw ba? Pinagod. Duha na mo, pakawawan ako. Ikaw, ang imong anak. Ha? Dong, tabangi na lang ko nga makagawas ko din, Pi. Wala ba ko maanad nga mapriso ko niya, matukuan ni Dinisaw. Oo, gwanta ka diha. Ida. Usaon na. Sayok pa ka. Mao ganin tabangi tawag ko diri, piyansahi ko. Unsa may ako, piyansa. Pangita gani. Pida, gani mo, Flora. Unsa mo ka, eh. Ida. Ikaw lang, ikaw, ibulik ko taga problema. Aw sige, kung di ko ni mo tabangan, aw ikaw gud. Di ra ba kay ako rin piniriso diri, tulumi ka buok, pulos mga laki akong kauban. Aw og tabangan gani ko nin duha, aw malas ka. Ano ako may malas? Nga ikaw may tabangan diha. Oh, musukol ma ko. Saan sukal? Basta kay musukol ko, self-defense ba? Hilom na, eh. Flora. Iya ka lang. Oy, sulti ka. Bisag 15 pa na ka sila kabuk diha nga kauban ni mo. Sigurado gid wag gyud usa nga lugos nimo diha. Oh, ngano gud pag may mulugos? Giunsa ni mas pagsiguro, ha? Basta ampo lang nga makakita ta abogado. Kahasod diha ani oy. Basta kay tabangi ko dong, tabangi ko. Gusto na ko dili. bubuang ko nimo Flora unsa man ka? May ka na sa suod kay di makabubuang kay malugusan naman ka. Pida pa kakidot diha ani. Pwa! Mao na akong problema, unsaon na ko nga maluwas ko aning kasuha. Nakapiyansa man tuod ko pero padayon ba ang kaso? O dito madakpan ang hinampak na kong kumare, aw, paita. Murag ako di masyakoy ani. Unsaon man taon ni nako? Uy, unsa man ka mong pasultihon, Flora? Hello, di friends! Good morning! Ma'am, good morning dia, ma'am. Lord, thank you, Lord. Salamat kay Lord. Ma'am, Mary, salamat sa mga plan po. Ate Jinjin, good morning dia, Ate Jinjin. morning. Sa tanang mga tao nanginom sa ato ang Sid Panyawan Coffee Mix, thank you kay ninyong tanan. Mga tao po, kinanaminom tag Sid Panyawan Coffee Mix kay the best kay ni para sa mga trabaho nato matagadlaw. Labi na kita mga construction workers, kining mga driver, kining mga tricycle driver, motor o motorila, kaning tricycle. Inom din mo og Sid Panyawan Coffee Mix kay the best kay ni labi na gyud ang mga tao nga diabetison. Inom mo gusto gali mo magkape ang Sid Panyawan Coffee Mix na mao inyong
imong palita. Nag-inom na sila og said Panyawan Coffee Mix. At pues, Okay, og ako sang pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar, ayog si piyata pag inom ka da adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inigpadiuto ni mo, maghapon, usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka makaon sa imong paniudto. Magyapon igiri kagabi sa di pa ka makaon sa imong panihapon, inom lang sa kadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. O galang niya itong na-problema gud kaayo bahin aning kidney o UTI. Ayaw na mo kagkuol, di na mo angin mahadlok. Tugod kay doon na makatambal, makaayo. Anang atong gibati bahin aning kidney o UTI. Kinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong immune kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Oh. Og mapalit ninyo kini sa Diding's Pharmacy, Rose Pharmacy ug sa Queen's Pharmacy. okay, ato na ito mapalit ha. Sa tanan po nga, sa tanan po na ito nga gamit sa tuang coffee. Salamat kanyong tanan ha sa Said Panyawan Coffee Mix. Ug labi na gyud sa mga tao nga ni gamit sa atuang number 1 haplas ang Said Liniment Oil. Mao ni the best kay nato nga ihaplas sa atuang mga panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul kuto sa kabataan. Unya ilikay pagyud ta sa tinggi kun mang haplas ta sa atuang Said Liniment Oil nga anhara mapalit sa butika. Okay? Di ba Kuya Gili? Ino na, og anha ta mo palit sa butika, wala, wag tang atong tanang mga katol-katol, mga pinakas, mga insekto gams. Aha. Basta adto ta palit sa butika. Mga higala, butika lagi na to mapalit. Sa butika lagi mapalit, mahigala ang atong tinuod nga haplas nga na bantog na jud kayo nga matud-an na sa atong mga katawhan at sa labi na gyud mga sukit atong paminaw gams nga anha lagi na to mapalit sa butika. Butika lagi na to mapalit ha. Ang atong bantugan og nabantog naging epektibo sa Liniment Oil. Butika lagi. Pero mahimo sad gams sa Facebook gams pakita sa nimo dapat. Bisitahan na to ang page Sid Marketing no. Dili ang page sa karon sa Said Marketing di na tong kuana lahi na kani mao na ni Saba? Said Marketing Incorporated Panyawan Herbals. Mao na nun. Mao na bago kay nahak tong ilahang Said Marketing sa una gams. Sa ato pa i-type lang na to ang panyaman. Mao na ato i-type karon nga ang ato ang Said Marketing Incorporated Panyawan Herbals. Mao na ato i-type bago na nilang kaano na. Sid Marketing Incorporated, Panyawan Herbals. Kana Okay. mao na karon. Atong Panyawan Herbals wag tang naman to. Kay Nga. gihak man to taon gi. So ayun, di na to kalimtan gab sa ato sang i-like ang page dayon. I-like na to. Makita datan ang mga genuine Sid Marketing products. Aha. O ang mga Panyawan products gab sa Sid Marketing, mapalit na po dato sa Shopee. Shopee. Sa ato pa, Shopee, ug layo ta sa butika. Pero Udodos butika, Shopee. Butika. Thank you mga igsoon ha. Okay, salamat kayo. Igrite na to gab sa ato tigamitan kay gab kanin karinderya ba ni gab. Diya sa Mabulo Aha. Diya sa Frontier Mabulo, New Frontier Mabulo. Si Shati Karinderya. Iniga. Ano mga sila dato mga suki sa tigamitan Silmin. Sila Kalon. Ang mga sila Kalon ba Ibanez. Kaya mo na. Kalon Ibanez, iso ni Naldo. Iso Naldo Ibanez. Naldo? Na bangon. Kumusta siya? Naldo, nakita mi atong sa Buntos gabi. Di ba? Dito sa among meeting sa Dons. Dito tawa si Naldo. Nya si Kalon anak tigananan sa Shati Karinderya. Tigamitan mo na si Kalon og kanang mga Interlocks boys like comes. Interlock boys na sila. Interlock guys, nagtrabaho na sila diha. Muna nga ato jud na silang pasalamatan sa kay this wa ginagawa pulpuon mga bonbon. Mudami lang si Kalon kabulhabal. Magbaon sa si Liniment Oil. Okay. Og si Jesus Villa Flores. Diha sa Jesus Villa Flores Lipanto. Diha sa Sitio Cagayan Alegria.
Daghan kayo salamat mga igsoon. Salamat Thank you kayo. kayo. Pabina. Bam? Good morning! Niana sa apil ba sa ato mga katikisa din nating klase na balik na sa sila tungaan sa pagtudlo sa mga balaang kasulatan no labi na kanimo diha Adet Pandole, Virginia Garcia Enzo, Lilibet Soliano, Lurna Hernan, Nora Generali Ani Manon, Flora Vertudaso ug Janice Alferez no. Inig ato ninyo sa kilano kini bag na marong klase inaman mo mga adlaw nga mutudlo mo dito. Surpresa ng mga bata, no? Nga, magamit sila sa celebrity kotik beauty shop. Ha? Mga katikista. O kamusta sa di pa mo adto, aron sa ingon, very strong yung paminaw, ang inyong panit, dili magpugis-pugis, sila mag-uga-uga, matubang mo sa mga bata, gwapa kayo, samtang matudlo sa Bible for the children. Ang celebrity kotik beauty shop, di doon kayo mga sangkap mga gluta tayo ng papaya extract, ingon man, natural moisturizer, din magpabili din kita ang Hamis Younger, Rooking Cutis Artista, Cutis Porcelana. Ayaw kalimut ha, celebrity kotik beauty shop. Tanong mo sa amin, doon na kay blackheads, doon na kay whiteheads, ano yung solbad? Celebrity kotik beauty shop. Unya, ug mapalit mo, pangatan na mo sulti ka. Ayaw man na nagsuroy-suroy ha. Ilubin na sa panimo ni Lita Lopez, Gregoria Emelo, Expedito Lamuste, Tuning Salpunyal, Lorita de Benegracia din sa parokya sa Sagbayan. Thank you! Ate Pres? Okay, ang sender na to karugad lawa, Gulyat. Ang sindo na to, Ate Pres, kini si Inday Flora. Flora. Kani si Inday Flora, Ate Pres, na siya kumari ba niya. Ang lang asa na to yung kumari ka, nga gihangyo nga, ipaprinda niyang usa ka alahas. Ayo, kitong alahas. Grabe kayo niya. Katong Kuha wala ang lagi. prenda, no? Kinawat pila yung dawat ato, Ate Pres? 80. 80,000? Oh, kinawa to? Pinawat sa usa ka adunahan kuno Ate Pres. Atong nya wa lang gisaba kay para depensa kuno sa katungod sa mga katong adunahan. Wa isaba kisay pangan. Basta nakibaw-an na kun kisay gakawat ato. Giprinda og 80,000 ang Oh, dawat. 80, burag 80, oo. Unya karon siya gidakpan sa NBI. Pero, iba may NBI tingali nga. May bawo siya ang NBI. Ang gusto sa NBI nga murag imong tag-atit. Ay, dili, patug anon tingali, kinsay nagatag adtong Oo. alahas. May gusto Unya, sa NBI. nakita niya. Ang tuya kumari. Dawa man niya kumari. Wala mo rin kada. Kristo siya. Hala, uy. Luoy kayo. Bam, ang sabi ng basa na to diya, Bambe. Bam, dali, bam. Ayog duka-duka, bam. Ma'am, nga ano ka ba? Ani ang ating ipaabit aning buntaga. Kasi yung last na question niya ni Halan. Ano yan? Last na question, mao ni. Ate, sa pasawon ako ha. Mao ni ako problema. Unsaon na ko nga maluwasan ning kasuha taon. Makapiyansa matuod ko pero padayon ang kaso. O dili tumadakpan ang hinampak na kong kumpare. Kumari. Maro yun, kumari. Maro yun to'y masyakoy yung kuhan eh. Unsaon man taon nila ko. Palihog, tambagi ko ninyo. Pe. Biktima ni taon siya. Oo, Biktima paminaw siya. na ko siyang pagpakaturungan mutog alang yung chest tinood. Igor mo siya gisugod. Dili tingali siya mapaananalan. Ang problema, kay wa matiti ang babae. Oo. Bawa na, Ang kuya Oo. na. Ate Pres, bam ko. Ingon yun siya nga kauban ka. Ano ka pasultig? dili, mga tarugan siya nga, kay Bitaw, ba, kay na kumari ko na ko, pero, nakita man. Oo. Kinsa ni kuan. Oo, nakita mo kay dahil babae kuyog niya. Oo. Sa una. Sa ato pa, katong magtiayo, materially nagkuha, di ba katong babae may nagkuha ning... Mas maayo ba ni ato ni Dolgio Abogado ni Attorney Rufil sa pagpaagi na to ano, di ba? Attorney Bin Alguno, may atong dolon. Kung unsay paagi unsay ato may na lang tadi sa suliran. suliran may pa kay na Attorney Ellen Batan. Ellen Batan. Oh. Adto lang tato didto dai ngan diri min. Ano, inang galing sa to? Lala, si guys, yung opinion. Kaya Okay, ito, sabi mo. kung ali ka sa panultihon, Kapitulo 22, versikulo 26. Karon. Ayaw panaad nga ikaw mauwi mo garantiya sa mga utang sa laing tao. Kana. Kay kung dili ka makabayad, imbarguho nila bisan pa ang imong higaanan. Aha, mo ba? Oo. Nada diha ba? Oo. Oh, di ba? So kadang sa ato pa kadang gimorgag kumikir. Kuya di kinabam. Oh, kuyaw na ay! Ha? Kuyaw na ay! Naisipol na itabuan ni ay. Yeah. Kanabi taong kaming kanang mga magsuuna sa amo sa Oslob. Kaming mga laki, puro may nagpaboy amo sa mga mahal babae. Puro kita kagipamaid. Inig ato ganin amo dito. Yan na mingon nga. Mapina, kanang ako ba, asawa kong Gili Delmar, kanang taga mig-maid, kay among maid, kanang minyo may maid. Ako di ko mapasud, gulyat. Oy, kay panangit ako ipasud dito, magunsa na mangawat na dito. Tinaw, Tapi tinaw. na ko problem. Ah, Kaya ako man tinaw na. garantiya. So di na.
Malikta. Inday, pakatarungan lang yun, unya, hibaw man ko nga, nag-imbestiga ni Ani, ang abogado, mo, kuan man, mo, unsangan ini, mo sapot mo gina, pakatarungan lang yun. Total, makuha man to sa CCTV, nga nakakad babae ko, yung mga ito, nagkuhan ni mo, mga naklaro ang nakong to, para masubay, no? Bitaw. Klaro ba na di man kayo klaro ang now? Bito na labi na, wama ato bangit sa kamera. Labi nagdautan pa ang kuan. Nagandam sa tubayan. CCTV. Ning ana in taon siya bulat, ug di ko nimo tabangan no, di ara preso ko, di ara ba ibang duha ka laki pinariso, tabangan ko ani, musukol tukod ana no. Nakahino. Ikaw? Dili nakakuha ni nakaduha na santo no kuno nga duna bito na preso nga di lang konsulti kit sa tuan namatay na ra ba in taon to. Muhila ko nog mabut ang adlaw nga pagawson sa kana palayao na. Nga naman. Muhili sa so kina ko ni dagang laki. Ako ko pasuway, ang ako lang nasuwain ko Suway niya, bam. Ang suway na akong gulyat nga nag-host ko og grand final sa singing contest so di na sa BBRC. Kada man naglapis sa pista diha. Karon dito na ko. Igay na ako itong mga isa kong ruyo nga mga napudol ko nga, gwapo rin ang usang basketball player ka na naglingkod. Kanang, medyo mahita niya kuan kasiyangan. O sige, tumagsa ka itong mga nagbadigal sa ako sa nga, di matapos-tapos makakuan anak ba? Manangin patas mga dagko. Oo, muna nga ako ba na dito, makunin mo preso, malipay sila kay, imuro ko kong asawa-asawa, ang kwanto dito. Lipay ka kag ikay ato dito. Uy, what's ang tono nila? Sa yung kupakababae? Salamat mo ko na natin ito naman, no? Doon ako! I'm puzzled.